Sakit sa akong mga lulo. Uy! Kuya, umulan. Kuya, ano eh, labi nag makansa nga rin kamot eh. Kuya, umulan eh. Pantay jud luha. Kay sina na ba na yung ulo? Eh, ano ning ato? Hinahinay laman. O, naa pa na pinakatuan o. Katawa. Katawa na. Alang-alang di ka. Muhilas na ka. Lain na kung sino pinakatawa lo eh. Ha? Lain po kayong katawa ba? Ah, kalami anang akong kinatawan ah. Sa Tulok yung bibi ay pupungsi. Asa po itong rice? Buwan mo dyan ka lo. Turalo o. Pero may dili, wala mo pog. Ay, lagi nga ng tiguang. Inatin ijer. Ikaw po tigwang. Lagas, lagas. Paita ng tiguang. Tigwang naman dyan ka. Musamot man hinuon ta ana og kapoy. Kapoy lang. Kapuyo mo na yung klaki. Mata nagsiga. O dara, nakita na lang ang siga. Ginan. Ikaw daw bira dire, di ko musiga imong mata. Dara, nagsiga. Imong mata dyan mo siga. Oh, kapoy ani sigig bira. Sa Kapoy. Kunit jud lo kay basig makaotat ka diha. Ani harap ko nangutot. Nangutot na magudaan. Kay balo man gyud ko. Sige, tulak. Anak ka kusog yang otot to. Pog! Tulakan. Di na lang siguro yung sulot na to sa ko, ano? Oh, pwede din na sulod pare. Basta maipit lang sa. Unya paibabaw lang ang kuan. Ang pagpiko bitaw. Ayong dira tiguang. Paibabaw ang pagpiko kay og ubos busong kusog. Ay na lang gud isulod gud. Maayo mo ito isulod kay O, mo kuan man hinuon pero na may uban nga dili makuan. Wala magnanga ba? Nay nagnanga, pwede. Gloves la, ay gloves, gloves lagi ka dira lo. Mura mo kang drive og motor. Piloto pa. Kasi tiguang, tiguangan mo. Ay lagi na tiguan kasakit kayo kang hawak. Tiguang naman jud ka. Tiguang naman jud ka. Alam di. Buwang ka? Tanaw, tanawa imong naw, tiguang na. Tiguan na ng 33. Kalangay, sa tres ba na yung edad? Ate ko siya tiguang ka. 33, unya tiguan. Tiguang naman jud. Kalangay, sa tres ba na yung edad? Oh. Ayaw ni makural kay Bukod naman siguro yung munggi. Ikan. Dala na tanan oy kay mapispan man gud niya pre. Asa ko pa? Ya sa kay kanang tam na gabi. Kuan mi diag duha ka luwang. Sa tao, Silingan na ta ni ron. Oh. Maglisod na gyud sila ani og birahon naman ni nila nga to. Sila naman yung birahon kay di nagi sila makatuyok-tuyok ani. Nalisod makayog di nato ni karon kulungon nga oh, lamrihan nga nakasit naman gyud nila itong trabaho. Palusot pa na pare, pare. Oh. Kay ato na pun tuhugon. Ana ra ni siya. Na. Okay. Lapuan na lang, bunga na lang as lapuan na. Alam rin, no. Diba na kaya lapuan ito, pre? Naa. Kuha ko na ulit. Kuha na. O katong kuan to arma. Sige lang, ako na lang magkuan na ni, pre. Unsa nilo? Asa? Kani. Kuan mo na. Pagpagwapa. Pagpagwapa. Gani kay kuan man na kanang pang, pwede man na i-lipstick ba sa aping ana oh, simod. Kuan na, di pa pula ang kuan na, pwede na lipstick. Hindi daw be magkuha daw ko. Di ako eh. Kanay, pare? Pula. Ha? Oh, kutay na to sa Pula. Mo siguro ni giingon ni mama sa una nga palistik kanin nila sa una. Hihihi, babar ako.